Usa ka bata natagak gikan sa upper ground floor sa usa ka mall human nagasmag ug nabuak ang pildo sa Parandillas. Minor de edad na binilanggo nawagtang human gisugo sa hepe og sigarilyo. Pamilyang Archibal mubabag sa tinguha sa mga akusado sa pagpatay silang igsuon ng mga kauban sa pagpalhin sa preliminary investigation ngadto sa Manila. 117 million pesos gigahin sa City Hall sa Dakbayan sa Sugbo aron ipanghatag sa mga senior citizens sugod karong Biyernes. Kapulisan nangandam batok sa mga lihok protesta sa pagsaulog sa Labor Day ug mga adlaw. Maayong hapon Sugbo ug Kabisayan. Aniya ang labing labas ng mga balita hatod kaninyo sa kinatibukang pwersa sa News 5. Ako si Frank Balilong Chun. Ihatod na mo ang mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Trending sa social networking site sa Facebook ang mga hulagway sa naitabong pagkahulog sa 6 anyos nga bata sud sa dakong tindahan sa may North Reclamation Area. Giingong milusot sa nabuak nga bildo gikan sa upper ground floor ang maong bata. Andrea Patenya, sugin nimi. Nikatap sa Facebook kining mga hulagway diin makitaan kining mga tao nga nagtapok sa ground floor sa usa ka dakong mall sa may North Reclamation Area. Gitabang nilang usa ka 6 anyos nga bata nga aksidenteng nahug gikan sa upper ground floor sa maong mall human midagan ug milusot sa nabuak nga bildo pasado alas 7 kagabi. Matud pa, gigukod sa inahan ng iyang nagdagan nga anak apan wa na kini niya maabti dihang mibangga sa bildo ug diretsyo nang natagak sa ubos. Nagiri ka naman actually yung inyong sa mga nakita. Gigukod pa galing niyang bata sa yung kanamin datas pa. Ano ito nga, kalit mo yung pagpapak ito nga, sinunod ang katanggaan niya ang gasoli na agay siya. Gikumpirma sa management sa SM City Cebu ang maong hitabo ug sa ilang official statement, ilang gipadayag nga dali kunong gitabang sa mga sakop sa Emergency Rescue Unit Foundation ug sa ilang company nurse ang bata. Kasamtangang nagpaalim sa usa ka pribadong tambalanan ang bata ug padayong gi-monitor ang kondisyon. Sa nakuhang impormasyon sa Mabolo Police, na-fracture ang aping sa bata ug gipaabot pa ang resulta sa iyang CT scan ug X-ray. Biyang gipangutana sa News 5 si RJ Leduna, ang Senior Public Relations Officer sa SM kung ila bang abagahon ang tanang gasto sa bata sa tambalanan, igura kining nitubag na ilang gi-assist ang pamilya sa pagsiguro nga mahatagan sa kumpletong medical exams ang bata alang sa assessment. White tao ang panimay nga gipuy-an sa pamilya sa bata dinhi sa Capitol site. Matod sa kapulisan, nga usa sa mga rason kung nganong nahitabo ang maong aksidente kay nipis ug huyang ang bildo sa railing sa maong mall. Impis mo ng last railing mo. Impis. Nga, basta, hindi ka itong problema na impis ka lang. Nga niyang gatupot, impis ka sa dana ka ba? Sa pagkakaroon gipulihan una og plywood ang nabuak nga bildo ug gitabunan kinig mga tanom. Ubay-ubay sab nga mga shoppers ang mulabay aron mutan-aw sa maong dapit, human nahimong viral sa internet ang mga hulagway sa hitabo. Andrea Patenya, News 5. Naluwas ang kapin sa 30 ka mga tao, lakip na sa dulan na po ka bata nga sakay sa pampo human masangad kagabi sa kadagatan sa lungsod sa Cordova. Usa sa mga sakay si P. Otto Gilbert Igot nga nasahin sa Pardo Police Station. Matod ni Igot, nagikan silang namista sa Ilotongan Island ug digikan sila sa maong isla mga alas 11 kagabi. Bila na lang og 20 minutos ang dagan silang pampot, nasangad na sila. Dugang ni Igot nga nanawag siya sa mobile patrol group aron doon makarescue nila. Usa ka pampot nagikan sa Pasig Fishport maoy ni rescue kanila. Amping pirmi niya kung may mga emergency para sa lagi anak ko, kinahanglan mo tawag din sila sa mga friend, mga authority, okay, para ma-rescue na yun ba? Nagitay yung random drug test sa mga kawanay sa Talisay City Hall diadtong Lunes. Tulo ka mga regular empleyado ang napamatud ang tiggamit sa illegal nga drugas. Jinky Baguio, Sugilimi. Wa mahimuot ang city administrator sa Talisay City Hall human migawas ang resulta sa gihimong random drug test niadtong Lunes sa pipila ka mga departamento sa maong dakbayan. Nasuta nga tulo ka mga regular nga empleyado ang nagpositibo sa illegal nga drogas.
Wa hinuon nganli ni City Administrator John R. De Los Reyes ang tulo ka mga hintungdan apan iyang irekomendar ang pagsuspenso ug pagpailawom kanila sa rehabilitasyon. Kaya di mag-build safe or dili siya fit mo atubang og mga customers or clients na pwede sa city. Kung naamo ani nga bisyo, mas maayo ato na lang gidundangan. Giingong sa barangay Tangke ug Bulacau sa maong Dakbayan, magpalitan og drogas ang maong mga kawani. Dugang ni De Los Reyes nga pipila pa ka mga kawani ang ilang gipanid-an karon. Iya sab gihangyo ang mga kawani sa Legislative Department sa Talisay nga mopaubos sa ilang kaugalingon sa random drug test. Okay, para man ni siya kayuhan sa tanan man, dili man ni siya ingon lang nga sa executive lang ni siya nga program, kundi apil gid ang legislative supposedly. Jinky Bargio, News 5. Ipakita ni Governor Junjun Davide ang kopya sa iyang gisubmit nga Statements of Assets and Liabilities Net Worth sa mga sakop sa media. Sinay 15 milyones pesos ang net worth ni Davide, anaa sa kapin 19 milyones pesos ang kantidad sa iyang total assets na naglangkob sa upat ka real property sa Subo ug usa ka condominium unit sa Taguig City. Samtang anaa sa kapin 4 milyones pesos ang total liability sa gobernador, sukad kagahapon wa pa katunga ang mga empleyado ug elected officials nga misubmit sa ilang SALN. Why angayang kabalakan ang mga bedridden nga mga senior citizens kay door-to-door nga ihatod ang ilang financial assistance nga nagkantidad og 2,000 pesos karong Biyernes. Mukabat sa 117 million pesos ang ipang-apod-apod sa di mumino sa 60,000 ka mga senior citizen sa Dakbayan sa Subo. Ipang-apod-apod usab ang di mumino sa 7 milyones pesos nga kantidad alang sa mga barangay officials. Gipadayag ni City Treasurer Diwa Cuevas nga makadawat usab og mid-year bonus ang mga empleyado sa City Hall, lakip niini ang 2,500 nga cash gift. Kuha na instruction nga, kinahanglan whole day man sila. So, katong tayo na human, ituon to nila. Ipadto to. Pwede itarong din na ito announce nga ini sa katong dili makadawat, May 7 na sila mo ani sa City Hall. That is Wednesday. Nya dire sa Plaza Subo. Nagpailang kani Association of Barangay Captains President sa lungsod sa San Isidro sa Lalawigan sa Leyte nagpabuto sa iyang armas sa Barangay Pahina Sentral kaganihang tungang gabi. Miangkon kini nga nabalhog siya kaniadto sa rehab center tungod sa bisyo. Ray Pasaporte Suginlimi. Mga lanog sa buto sa armas mo'y nakapaukay sa mga tao dinhi sa sitio di Masalang sa Barangay Pahina Sentral ganihang tungang gabi. Unang niresponde ang mga sakop sa Mobile Patrol Group apan nagpatabang sa mga sakop sa Special Weapons and Tactics. Pag-abot sa SWAT, gimanduan kining musurrender. Dinhi na misinggit ang maong tao ug inanay nga mibutro sa iyang gitaguan. Wa dayon moasdang ang SWAT ug ilang gihangyo ang asawa sa maong lalaki kinsa anaara sa atbang nga maoy muhangyo sa iyang pana nga isurrender ang iyang armas. Dinhi na nipasalig ang maong lalaki nga mutahan siya basta di lang siya hilabtan sa mga pulis ug tuod man migawas kini sa bintana ug tungod sa kabalaka nga matagak daling gikuha ang hagdanan. Gipusasan kini sa mga pulis ug nailhan nga si Edward Dumail kinsa nagpailasab nga kanhi ABC President sa lungsod sa San Isidro Leyte. Paaway ni sa politika kanang biktima na ko sa una ako igsoon mayor na sa Isidro. Sir, kunya kanang namit away ya mudagay mag-congressman siya. Kanang ako ta bang tingog bumalan niya. Pero napuyawan siguro siya mamba. Moto siya sige siya pabuto. Laing gitug-an ni Dumail sud sa Carbon Police Station nga narehab na siya kaniadto sud sa 6 ka buwan. So kung akong ka-defend boss, alam na nagkasunod ko sa bisyo boss. Kunti na boss panta. Posibleng kaso mapile to ani kanang alarm and scandal sa revised penal code na to. Ray Pasaporte, News 5.
Mga inibot nga punuan sa marijuana dito sa lungsod sa Balamban, gisunog sa Philippine Drug Enforcement Agency kag kaninang buntag. Andrea Patenia, Sugilimi. Gisunog sa gawa sa buhatan sa Philippine Drug Enforcement Agency kun PDEA 7 kaganihang buntag ang 18,000 ka mga punuan sa marijuana na adunay street value nga kapin 400,000 pesos. Kabahin kini sa mga gipang larot sa barangay Bayong sa lungsod sa Balamban ni adtong Abril 11 kauban ng mga sakop sa Philippine Air Force. Ang tanang nakumpiskang marijuana nagkantidad og 1.4 million pesos. Since we could not bring everything down here, so it has to be destroyed on site. So what we have right now is the representative sample. Mitambong sa maong kalihukan si Bukal Gigi Sanchez sa Tercero Distrito. Gasago lang niyang gibati. Gikalipay niya ang maong accomplishment sa PDEA 7 apan nasagmuyo sab siya nga wa pagyud masulbad ang problema sa drogas dinhi sa Sugbo. Gipaybaw ni Sanchez nga plano sa Kapitolyo nga magpatukod og Government Rehabilitation Center sa matag distrito sa lalawigan. Dugang niini nga personal advocacy niya ang pakigbatok sa illegal drug use kay dunay drug dependent sa ilang pamilya. I have felt it for the last 25 years and until today how difficult it is na naiisa sa pamilya nga malulong sa drogas. And ever since naman wa man na namo gitago, and I would like to make it and also acknowledge and kana bitang encourage some families who are affected na there's hope to it. Andrea Patenya, News 5. Uha ka pulis huway nga giligsan sa lalaking dunay diferensya sa pangisip. Ryan Sorote, Suginlimi. Nagyaw-yaw si Alina Batay nga taga-Tabunok Dakbayan sa Talisay, humandak pa sa kapulisan kagahapon sa hapon sa Maydan, Gorordo. Inay nga traffic violation raunta ang rason sa iyang pagkasikop, nagpatong-patong na hinuon nga mga sumbong, ang iyang atubangon human niya suwayi og ligis sa iyang motorsiklo, silang PO1 Gonzales ug PO1 Jimwell Nunez, mga traffic police. Gisita si Abataya sa mga pulis kay wa kini magsulubog helmet ug nagsinelas ra kini. So ako sang gisita, gitaron ako sang gisita. Ni-action man siya ligisan sa kuway noon. Tungod sa kadako ug kataas ni Bataya, nangay back up ang duha ka pulis. Dunay garas sa iyang nawong, tuhod og abaga ang dinakpan dihang nisukol sa kapulisan. Matud ini nga gitabangan siyang kulata sa mga meresto kaniya. Nakatong kami pandua di man mo Bataya. So pag-abot sa mobil, amo nang gisuwayan og kuan, busa na pusasan rin mo siya. Amo siyang gipahapa mo to nga murag nagkayang naong, naihugaw nga. Ano siya? Doon po may flat ako ng mga pulis, ha? Sa lokalisado rin mo. Oo, dari ka sulko na mo, nag-ilaw gipapag, si Karan ng Mayo. Mitugan ang inahay Bataya sa kapulisan nga dunay problema sa pangisip ang iyang anak. Giulagway nga nahimong loaner si Bataya sa nakalabay nga buwan og magsige lang og atubang sa computer. Og kay nawad-an man sila kuryente sa ilang balay, giingong mibiya kini og mipahad nga dunay daotang himuon. Sigun sa iyang mother, which is na istorya na namo, intentional yun, na sa plano. Kaya nga ako na nabitirin sa iyong gamay. Ryan Sorote, News 5.